Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta adlaw dai karong Huwebes no? Pisados na sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026 o karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Ug sa dili pa din no ako di basahan ni usa ka nag-comment no si Nichelis Mudit. Shout out niya idol. Katawanan pero suspensa. Okay, salamat kayo no Nichelis Mudit sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kaayo sa pagsubaybay. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Part 9 na ta no mga followers no, part 9 na ta. Pobreng dato. Among giadto si Noy Berting Ruiz Kap. Oh, Usa! Nganong inyo man ang gibuhat ha? Nganong inyo ning gibuhat nga wa man ang hidna ko? hala. Nasuko ka, Kap? Hey! Kuan. Ganahan magkog ko nga ako unta ang mugihan ninyo sa mahong dapit. Tungod kay lain na magsinultihan si Berting. Kabantay mo. Kuyaw kayo kuntig bason mo oy. Hapit gud mi madisgrasya kap kay isog man kis ni Berting nga mi atubang namo. Ug dugay pag gid siyang migawas yung bahay kap. Ay! Mao na. Ay, unsaon na lang ko na disgrasya mo. Kap, kalma lang. Sorry nga, wa mi makapananghid mo nga muadto sa ila, ha? Ay! Unya, o sa may nakuha ninyo sa inyong pag-adto dito. Kuhan, Kap. Ang iyang gisulti nga dunay agaon si Lulok Pilo nga wa isulti nila. Iyan ning ginganlan og multo. Ay! Unsa? Maunay gisulti ni Noy Berting kap. Wa siya gisultihan kung kinsang iyang agawon. Ay! Ikaw, Kap, nakaduwa na ka ng negosyanteng multo? Ay! Wa. Kung mao na, himo-himo landi ang tanan ni Lulok Pilo, no? Ay! Posible. Sa pa'y gisulti ni Berting ninyo, ha? Unsa pa? Akuan, Kap, si Lolo ko no, nakasa sing agawon. Mo nga silang tanang sepulturero, gianam og pamatay. Ay! Buot ni mong ipasabot nga si lolo ni mo ang ilang gipasanginlan nga mao'y sinugdanan sa pagpatay sa mga sepulturero. O, Kap, Ay! Ay! Kinahanglan nga wa na'y makasud sa menteryo. Saro kung makasuod pa mong mga tawhana mo. Ligo naman ang date in inventory bay. Wa di gyud maglabig patay din hi. Mayon ta, bay. Kay murag, lain na kayong reputasyon ng interyuha na. Mahimo na gining lubnganan sa mga patay o labayanan sa mga minatay nga gipatay. Unya, unsa may atong sunod nga buhaton karon? Atong bantayan nga, way makasudin ni sementeryo, bay. Oy, Johnny, Ah, saan na niyo gibuhat? mangutana pagod ka. Kaklaro anang nag-repair sa gate ining sementeryo. Uy, unsa man? Nailhan ang bata nga gipatay? Ang ikatulo? Nganong nagsusi man ka? Hindi na mahimo nga magsusi ko. Basin di ay nakaila ko. Pareha sa unang bata nga namatay. Nga gilabay din, Ngano man kang gipatay man siya puldo? Nganong ako man sa pangutanon ni mo ana? Sabay labot ako kung namatay siya. Kaila man nimo ang bata. Imo guning gisugo sa pagpaniid nako, di ba? Mauyod. Unahuna na nanin mo ay. Nga ikaw gipadilan sa bata. Ayaw na lang pamakagaw. Misulti na lagi ang bata nga ikaw ang nagsugo niya. Kon maungo bako. Ay, hello moy. Hala. Nahibaw gyud tingali ka kung nganong gipatay ang bata no. Giungo ang bata og ikaw ang nagbalbal niya dyan Ikaw! Ako gad? Okay sa pamadilain. Nga ikaw man ang nakasunod sa pagkaungo ni Lolo. Tuon, no? Ganun ko eh. Nga naman ka? Kuan, daw, kanang
Mura magdunay mugimok sa ilawom sa kong tutunan kun maduol ka nako gawpoldo. Hala, Ya. abay, basig ang langgam na nimo. Abay, Janay. Nga naman eh, ganama mugawas ang langgam sa kong tigan kun magpaduol ka nako gaw. Ayaw ko gamitin! Buhay ko. mabalhin na ang langgam si ang bakba sa imong bakba, puldo. Buhay ko rin yung buhay ko. Nga, puldo, makabalhin si imong bakba ang langgam ni Abay Johnny. Nga. Mugawas na yung langgam gaw. Nga. Buhay ko. Balik na rin! Kananing akong langgam gaw poldo! Nagkabuang dagan ng imo ikagaw nga may buot. Da! Ano resulta ng pag-isog-isog ko niya? Mahuyang day! Bayot na puldo. Payuton lang. Waldo! Ngano nagdagan ka? Si Johnny, naungo na yun. Unsa? Bisan na dawang dako? Oh, Hain man siya. tuwas binteryo. Ano may atong sa kabenteryo? Giso ko magkunibos din do sa pagsusis binteryo. Mao ba? Ano man? Kuan na, di man siya pasudlon sa iyang amahan sa minteryo. Mo nga, ako na lang ang ipasusi. Lahos na lang sa bahay nila ni Dindo. Ako ni mo atos menteryo. Magusa magas minteryo. Da. Ligo na kayo na ha. Ang musod, kinahanglan na yung mukatkat ana. Awa ni mo din eh. Kaya ato naman yung gwardyahan ang minteryo. Auto, no? Daghan naman din tagpapil ining minteryo ha. Mhm. Si Poltorero, Hardinero, Panday ug uban pa. Unya, ang honorarium kay maorag hapon. Ay, kamala ka, abay. Madato na lang kita din is minteryo. So, ano naman? May nahuna-hunaan ko. Unsa man? Dali, mamaligtas pa yan. Unsa? Patakdang ko lang Johnny sa pagkaungo. Mao lagi, boss. Uy, mituog de ka nga naungo na si Johnny. Naungo na yun ang tawhan na, boss. Kinsa? Si Johnny ko na pa. Ang apo ni Pilo, si Poltorero. Maungo ko yung kadawat sa pagkaungo sa iyang apuhan. Og mito mo nga ungo gyud si Johnny. Murag dili ko makatuo pa. Kinahanglan mo tuo ka Dindo. Ha? Uy, abi na kung di ka mo tuo nga ungo na mga altroso pa. Dili ko ganahang mo tuo. Pero akong natimbang-timbang nga tinuod eh. O ganang Johnny nga iyang apo. Mauna ang mibalbal sa mga bata nga nakita ang sementeryo. Unsa? Klaro kayo. Nga si Johnny ang mibalbal sa mga bata nga nakita ang sementeryo. Abay, nga naman na. Nga nang giablihan man na ni mong kaban sa mong lulo. Kinahanglan masulbad na ako kining tanghagda nga gibili ni Lolo nako, abay. Unsa? Unsa ba yung plano? Nablihan na nato ang musuliyo sa mga alkira. Oh, Og atong naklaro nga ang sing-sing niya sa picture sa iyang nitso, wa na sa iyang kalabira, di ba? buot ipasabot nga kanang singsing imong gihimong bitay sa imong nylon nga kwintas
Maugyod ang singsing ni Cleofe Alquera? Gusto ka? O posible nga si Lolo ang hilom nga may kuha ini sa lungon aron ibilin ako. Correct? Ang pangutana, nganong iya maning gibilin ako? Kay ikaw ang matago siyang sikreto. Gusto ka? Gusto ka, bay? Gitaguan ni Lolo ang singsing. Maong iya ning giputos og bato. Nga murag bato ni Ding sa darna ba? Unya, iya ning gibilin ako. Pero bay, nga ikaw man iyang gibinlan, anak? Nganong ako man bitaw tuod? Tungod kay, ikaw sab ang iyang gibinlan siyang pagkasipulturiro sa minteryo. Ug kung mahimo na kong sepulturero, makahimo na ko sa... Makahimo na ka sa pagpadayon siyang nasugdang gimbuhaton. Unsa? Abay, Johnny, doon ay rason si Lolo ni mo, bay. Kung anong ikaw gyud ang iyang gipasunodan ng singsing sa patay o sa iyang pagkasipulturiro. Ug sa iyang pagkaungo. Sa iyang pagkaungo, kono. Gusto ka, bay. Dili tinuod nga ungo si Lolo Pilo. Pero gusto siya nga magtuo ang mga tao nga ungo siya. Aron kadlukan siya ni ini. O kung kahadukan na siya, di na nimo paduol niya. Apan ang kilir sa mga sepulturero, nahipaw nga dili siya ungo. Kay kidungkap man siya. Ang misyon, mao nga hutdon ang tanang sepulturero sa minteryo. O kay ikaw man ang nagkasunod, Sa ba ka, bay? May tutog ka na ako. Sabi, bay, Johnny. Bay, kinahanglang mag-amping ka, bay. mag-ambing ako. Pamatyon nila ang mga sepulturero, bay. O kay sepulturero man ka, posible nga patyon sa kanila. Gusto ka, bay? Kung kinsa man ang mipatay sa mga sepulturero dinhi sa ato, di ganahan nga dunay magbantay sa minteryo. O sana... Mutuog di ka nga dunay ungo pa? Oh, busa likayan una ninyo ang pagsud sa minteryo. Pero may isugo ko ninyo. Unsa man ka na, papa? Ang mga hulagway ni Pilo sa Musoleo, ngawa ninyo makawat. Mauni ang inyong kawaton pag-usap. Unsa? Gusto kong makakita sa ubang Musoleo. Kadapit sa pagdagad ni Pilo, Dendo. Pa, Kawata kini ninyo sa labindaling panahon. Bay, Johnny, ikaw na eh. Sige, makatutok ka ng mga pictures sa imong lulo eh. Mapuhi ka na inaabay naman. Nagkan kita ni. Buhi bitaon. Abay, doon na ginibuti pasabot ang pictures ni Lolo. Kining upat ka musulyo. Aw, doon na, yun na. Abi ni mo, abay. Natuo ko nga may connection sa kamatayon sa mga sepulturero ka ng maong mga hulagway. Mao gyud ay masud sa atong utok. Unya, kay bao naman kaining akong utok bay kung mao na nay mo operate bay talagsaon man sab ni. Gusto di ka, abay. Oh, saon sa man? Gusto ka. Ha? Nga maayo ng imong utok mo, operate. Mao nga, sugda na to ang gimuhaton ni Lolo. Nahibaw na day ka kung unsay gimbuhaton ni Lolo nga imong tiwason? Ibaw ka? Tanawan ang tabon sa kaban. Sa RIP sa likod. Unya, sa ibabaw, bahandi human sa kamatayon. Masab na magbalik-balik sa kung una bay. Unya, ang musuliyo sa mga alkira, doon ay marking RIP sa likod. Ilhanan ka ng maong marka, Johnny. Gusto ka? Ilhanan sa mga musuliyo nga dunay Bahandi human sa kamatayon. abay, Vicky. Abay, murag madato na kita ni. O kanang singsinganaan mo, kang Cleofe Alquera gyud na. Og si Lolo nimo ang nakuha, ana. Gusto ka? Buti pa sa butsab. Nga ang ubang musuliyo nga nagpapicture si Lolo, dunay bahandi lisod. Husto ka. Bahandi human sa kamatayon. Sulbad na. Pero, Ganong tutok man ka sa mga pictures? Wa ka malipay nga ato nang nasulbad ang misteryosong gibilin sa imong apuhan? klaro na giday nga may anomalya si Lolo sa mga musuliyo din sa sementeryo, abay. Nga,
iyang gikawatan ang mga patay. Maong gipatay sila. Buot ipasabot, napuhi pang nagpatay sa imong apuhan og sa ubang sepulturero og nakatutok na sila nimo, abay. Kinsa maka sila na? Wa nay laing. Ang kudakir na ang mipatay sa imong lolo. Ha? Bisag unsaon ako gunahuna, bay. Huwag kay laing makahuna-huna sa pagpatay sa imong lolo o sa mga sepulturero. Kawasin kauban. O kay silang duhaman si lolo nimo, ang kauban dihang nagkuha sila sa picture sa musilyo, posible ngang nagkuha sa mong pictures ang may traidor niya. Buti pasabot. Nga importante kining maong pictures. Gusto ka? Abay, kinahanglan matuguan ning maayo ha. Kining mga pictures. O ay nalang nagibuwag sa mong lawas, bay. Pero may buhaton na ta. Ano man? Niyang upat ka pictures ni Lolo. Ang usa ato nang naablihan. Kining tulo, mao na iwa. Oh, sige, magpili ta ng tulog atong ablihan. Sige. Marcela Buenaber. Manolo Verdin. O Scholastica Amador. Ain ka ning tulo no? Ang atong lungkabon. Pero iuli ra sa dayon. Gusto kang ako'y mo pili? Sige. Pili. Sige. Kini oh. Kini si Marcela Buenaber. Kita ko kini kwintas. Okay, sige. Kana ang isunod na tong lungkap. Marcela Buenaber. Mino ha? Maghuna-huna ta kung unsaon nga makakuha ta mga picture sa ungo nga pilo nga tua ni Johnny, ha, Puldo? Boss, mahadlok naman kung mubalig sa payag ni Johnny. Kituan na rin ba nila ang akong armas? Pero Puldo, dili mahimong balibaran na to ang sugo ni Papa. Boss, di na ko kasud dito. Kinasakpa naman ko nila. Nain na lang ang sugo, ah. Ha? O sige, og dili ka, si Melchi na lang. O kana, mas mayo pa. Babae man na, mudot-dot pa yun ng Johnny. Kana, muna dili na ko ganahan. Ha? Kaya mura ganahan na siya ni Johnny. Oh, antusa na lang. Ha? Sugo man ta si mong amahan. Sige, makiksulti kong Melchi. Unsa? Doon na kayo pamarayag na ko din do? Unsa man na? Sulti lang. Assistant na ba ako nimo? Abin mo, ani ni. Confidential kayo ning akong iparayag nimo. Wow! Ganahan ko ng mga kulbahinam nga mga buhat, da. Unsa man na, ha? Doon ako'y misyon nga ihatag nimo. Unsa man ang misyon? Kawata ang talang picture sa apuhan ni Johnny nga tuan niya. Ha? Katong picture si ang lolo nga naa sa musoleo? Oh, mao kini ang kawata. Kawaton, gyud. Dili may maghuaman lang. Kalain sila ng kawaton, uy. Maguba mo sa tong dungog, ana. Mahimo naman kong Melchi kawatan, ana. Ayun na lang gud nga imo kining gihuwaman, pero ang tinuod imo di ang gikawat. Humali mo picture ini sa imong cellphone, aw iuli lang sab. Pero kanang dili mahibaw si Johnny nga ikaw ang nagkuha. Dili lang din ako kawaton. Ako lang din huwaman. Unya picturean. Unya iuli. O kana mao na. Perfect. Kaya na nako. Oh, kana ba? Unya kanasam ko magsugod ana nga mission. Ugma dayon kun mahimo. Oh, sige. Ugma na yun. Gatay. Tulo ka simintong imong gida? O, abay. Tulo ka siminto. Kay, tulo makalubong ang atong lungkabon. Pero, abay, di ka ta mapiso ang atong buhaton, bay. Okay lang na mag-amping daw, bay. Pero ito masakpan. Tita, yun, ani. Hello, guys. Uy, gapa. Ni lagi ka. Kimingaw ako ninyo, uy. Okay. Uy, hala. Saan na ninyo ang semento? Ha? Ha? Ngayon nakuraton mo nakakita na ako. Kadlo ka lang lagi kikugnaw? Oh, di man good. Kagwapa ni mo, pero nagkalitan lang mi nga nakakita ni mo. Bitaw. Kalit bang gud kag tunga diha, Ma'am Milchi? Galaay lagi ko dito sa bahay sa ibabaw. Mga nga ni nagladlaag ko. Dili naman tayo masud ang minteryo, no? Oo. Di na masod. Ako ba nang gilak? Unya, saan naman lang uban nga gusto mo dagkot sa ilang mga patay?
Aw, karon naman ang sada, miss. Ugma, ako nang abdihan kun madlaw. Unya, ila kun gabi. Okay. Mayo noon. Bahagi ni mo, Melchi, eh. Salamat, Mikmik. Mayo pa ko. Nakakita sa ko kagwapa. Ngaron ni amde ka. Melchi. Hala no, misoroy lagi ko. Kamura mo na nga akong amigo din eh. Dili pa lang ko din yung pasakon sa inyong payag. Di ahaw man ko eh. Na may tubig. Aw, dali, saka. Boss, nakasunod na si Milchi sa ilang payag ni Johnny. Nakakita ko. Ayaw pala big barog niya. Kaya makita ka. Oo, boss. Pero, makawat yun kaha ni Milchi ang picture sa apuhan ni Johnny, boss. Ay, iyan ang diskarte. Magpaabot lang kita din eh. Hala, uy. Presko mo rin yung hangin din sa iyong payag, no? Oo, presko yun. Presko kayo kay kakahuya naman ang sluyo. Bilis sa mamahadlok din no? Ha? Ganang madog pa mi. Nga, ako manangungo din eh. Tuod sad, no? Di lagi ka mahadlok nga mo anhi din Melchi, no? Ang uban kay di manggid mo taak ining dapita kay mahadlok sa ungo. Labi na nga doon na tulo ka bata nga gilabay sa minteryo. Matod pa nila, kung amigo na nimo ang ungo, dili lagid ko no kaangay nga mahadlok, kay wa may ungo nga mangunay. Mausab. Tumong angay mahadlok dyan ni uy. Ang sa may mong kadukan? Sa mga tao. Ganong mahadlok man mis mga tao. Kay, kung magtuo na ang mga tao nga ungo mo, basin po, palayason mo din he. Ha? Hey! Hello! Oy, ikaw di ay? Ako ne. Ha? Si Johnny? Posible nga siya yun ang nagkasunod siyang apuhan. Ha? Oy, di ba nato siya mapalayas tungod kay ungo siya? Kaya wa man tayo ebidensya nga ungo yun siya. Magpabuta og ebidensya nga dautan siya. Kanara, og matuman ang imong gusto. Sige, bye. Uy, may kwartong sa nining inyong payag, no? Oo, nasab. Unsa man nasa sod, ka ba na? Oo, kabana sa akong lulo. Nasi mga butang imong lolo diha. Oo, nasad. Mao ba? Tanpasa, kanang unsa din ang imo Melchi? Interview na sab na. Gamay. Unsa man gitong imong lolo, Johnny? Buotan to nimo? Oo, Miss Melchi. Buutan. Kay ako ba iyang gibilan sa iyang trabaho, ang pagka-sepulturero. Tuod sad, no? At tuod, ang picture sa imong lolo ba, may mo tan-aw na ko pag-usab? Ha? Nga naman. Wa lang, doon lang ako'y ganahang tan-awon pag-usab. Mahimo bag mo tan-aw? Nga naman diri. Ayaw na. Unsa may imong tan-awon sa mga picture? Ha? Tubag ako Melchi. Unsa may nakapa-interest nimo sa maong mga pictures? Wa lang. Ganahan akong mo tan-aw sa imong lolo. Nga nung kadaan mo kabutan ako sa akong lulo. Koan, parehas magud siya dawong sa akong lolo. Unya, suod man mi og ang akong lolo, mao nga ganahan sa kumutan-aw sa imong lolo. Baba. Sige. Atagal lang yung taga-picture sa akong lolo, ha? Sige ha. Pero okay naman sab ko nang iyang picture na lang sa mo sa layo nga akong picturean. Mau ba? Ay, ako lang kang hatdan siyang picture ugma, Milchi. Busy man gud mi karon si Abay Johnny good. Kay doon na may simentohon simenteryo. Ha? Unsa man yung simentohon? Mag-ayo, mis mga nabuslot nga mga pantyon. Ha? Oo, lagi, tuod. Kuan, ganang doon naman ko'y gilungkab nga musuliyo. O na among simintuhog balik. Ikaw, Milchi, mukalit man yun kag sod simenteryo. Huwag ka kabanteg mga tao nga nang lungkab og nicho. Bitaw. Ha? Wa man, nga naman di ay. Nagdoda man gud mi nga doon ay mga lungkabay og lubong nga nakasuod sa minteriyo ba? Mao gyud. Wa ra ba ko kabantay? Musod man ako og minteryo kun naamo. Doon naman ko'y nakasigpat sa tagagawa sa minteryo, good. Nga doon ako ni papay og lalaki nga migawa sa minteryo og gabi inang dako. Ha?
Unya, miingon man ang nakakita nga sexy ko no og gwapa. Ha? Uy, dili to ako, ha? Uwa, magyug ko mo sa sementeryo gabi dako. Sige, mauli na ko, ha? Oh, kadiyot sa, Milche, mo ina magkakagtubig, oy. Ay, salamat na lang. Okay na ko. Gawa na kong uhaw. Bye. Ganun siya, bay. Dali, maglakaw. Oh, guilty silang paglungkab sa musuliyos mga alkira. Boss, napilig mo din si Bilchi. Uy, tiba. Nung sa siya? Nagdali ba? Wala. Dindo, Tuldo. Dali na mo. Mamaya na tanin, he. Milchi. Nisirat mo lang ka. Boss, dito mo yung balita ang iyong daan. Dali arang nawas kakahuyan ni Milche, ah. Abay, nga lang imong din giskutan bahin sa gilungkab nga musuliyo. Walang, ganahan lang ko makakita siyang reaksyon. Yung paaga, gidi mo pa yun. Ang duda man ko siyang pag-anhi. Saan may mong gidudahan? Nagduda ko nga ang pictures gyud ni Lolo ni Mopilo ang iyang tuyo nga makita. Aha. Ganun may abot ko na si mong huna-huna. Oo, kalit mo lang siya, ngibingaw siyang lolo. Unya, nganong iya mang kuhaan og pictures ang imong lolo, be? Bitaw, no? Ikaw babay ba? Ay, siday pa da sa kasiksi itong Milche good. Ah, Unya, di na ka makapanghuna-huna siyang tumong sa pag-anhi. gusto ka, bay? Gusto gid ko. Na-interest sila sa mga pictures ni lolo ni mo. Ug maong ilang gilungkab ang musuliyo sa mga alkira. Kay mauni ang picture nga na Dani Milche. Tumpak! Mindset ba? Mindset. Ako mauna, bay. Gusto siya nga mahibaw kung unsa pa nga musuliyo ang gikuhaan og picture ni Lolo Pilo. Unya, unsa may huna-huna ni mo ini? Karong gabi, musod na ta sa musuliyo ni Marcela Benaber. Noon sa mga Milchi, ha? Anong maram kang nahadlok? Dindo, doon ay nakakita na tos gabi nga gilungkab na to mo sa layos mga alkira. Unsa? Kinsa man nakakita, ha, Bilchi? Na ako na magpuyos gawa sa sementeryo. Nakita ko ini nga migaw sa sementeryo. Unsa? Gikulbaan naman noon ko nang imong gisulti, Milchi. Ha, unsa man? Wa ba sila makahisgod nga ila ko nakita? Wa man. Maingon naman to si Mikmik nga may kauban ka nung saksi nga babay. Ang manglungkabay o pansyon. Aw, ikaw na gini kay sexy man ka. Mao. Bita, Milchi. Ano nagpasiksi masab ka sa dihang miadtot ta sa musuliyo sa mga alkira? Mau, Ay naon sabi ka pulto. Nga mo magining ako sininaan, pinasaksi mangyud. gusto na. Dili lang na ito na hunang-hunaon. Oo, sabi dito hunaon, Dindo. Kung unsaon, nga matuman ta ang sugo ni Papa. Ayaw ka bala ka. Kaya hatagan man kuno ko nila og maog pictures sa apuhan ni Johnny. Asa man mo magkita? Aw, muadto ko silang payag. Kilid sa minteryo ugma. Mayo kay mingaw na kayo ang minteryo, abay. Oh, mamingaw gid niya. Abay, kay ato naman gilakang gate. Mayo tingali no nga siguro uno na nato nga wa gitaw din hisod sa minteryo. Una na tulong kabon ang pantyo ni Marcela Benaber. Oh, sige. Kita may magpalantay, bay. Ato unang panglion ang mga nichong bakanti. Kung ba'y nangatog ng mga atik. Bitaw na. Dali. Ato na nang tabunan og sagbot ang atong mga gamit sa pagbuslot og lubong. Milchi, unsa magi mo nakita, ha? Sa pagsakani mo sa taas ilang payag ni Johnny? Kuan, doon ako nakitang kaban dito. Kaban? Kana bang kaban sa karaang panahon? Kahoy gyud. Kang kinsaon ko itong kaban? Kaban mo ko na to sa lolo ni Johnny. Bueno, gusto ko makita ang sod sa maong kaban. Anya? Unsa may huna-huna nimo? Maayo tingali nga ang maong kaban ang kawaton ta. Unsa? Mga watag kaban? Oh! Basin doon ay gitaguan ang apuhan ni Johnny sa sod sa iyang kaban. Mao ba? Pero, mura mo galing bugat sa kong tanan. Bahala nagbugat. Ang importante, nga mahibaw ta
kol unsay sud sa maong kaban. Bay, huwag mga tao nga nakaso dito na pitas minteryo. Wa sa ditong David na. Wa sad maabli ang kandado sa gate. Buot ipasabot, kag kitarang duha karon ang nagtikaw-tikaw din hisod sa minteryo, bay. Okay, unsa pa may atong dugayan? Ato na nung kabon ang pantyo ni Marcela Buenaver. Oo, sa pa may gidugayan nato gani. Larga na! Puldo, Boss, may isugo ka, boss? mulag dili na ko magkapaabot mag-ugmang adlaw da. Lakaw, balik ito sa payag nila ni Johnny. Oh, nasab? Unsa may kubuhaton dito, boss? Oh, mau gihapon. Ang pagkawat sa mga picture sa apuhan ni Johnny, mas dunay rason nga mo bisita ka sa bayag. Kay, parinti mo Johnny. Oh, noon? Sige, ani ha. Oh. Atubangan lang gid sila. Unya, paniidid to kung haing taguin ni Johnny ang picture sa iyang apuhan. Pero ihatag ba ka nila og mga pictures ni Lolo kang Milche? Mas maayo ng doble nga itong buhaton. Sige na, lakaw na. Di lang ko ni mo banan, boss? Ayaw na. Di na kinanglan. Maklaro na kay ta sa atong tuyo kung magkuyog ta. Sige na, lakaw na. Saka ang payag ni Johnny. Kana bay. Gamay na nay kuwang ug mabuslot na ang likod ining musuliyo ni Marcela Buenaver. Nana bay. Nabuslot na gid ang likod sa musuliyo. Maarang naman tingalitaan ang lungaga kung musod ta, bay. Dali. Ato na yung testingan. Sige. Dali na, Mikmik. Makalusot naman na ka. Suda. Kadiyot. Kulbaan, manggit ko kung musod ako anang pansyon, abay, ay. Bay, Johnny. Bay, kita magtukay din sa sod mo sa liyo, ha? Kay, tinggal abat to, nasab niya ta. Tuom kag abat eh. Kita mga batron sa mga minetay. Kalina sa mga dali. Di ang pansyo ni Marcela Buenaver. Hain mana ba? Naraw. Mao nang gitudlo ni Dulo sa picture. Tuod no. Naratuod siya. Klaro kayo ang picture. Mura mo nagbuhi kayo siya na iyang picture din sa iyang lapida, bay? Hindi na ta maglangan. Ato nang sugdan ang pagbuslot ining iyong pansyon. Sige. Anita sa luyo magbuslot. Sige. Okay na? Ready na ka? Ready nang tanan kami sa pagpang-opera. Pagpamuslot tek pansyon ay. Sige. Magsugod ng tagsilsil sa siminto. Larga. Madam Marcela, paselo atang taon ni ma'am nga magsamok-samok magtiltilin ni imong lubnganan ha. Doon na lang may susihon, ma'am. Naunsaram ka na, abay. Nagigsulti na mo ka na ng pantyon. Isag di lang ko, abay ko. Mananghid lang una tandaan ko. Basin na ni masuko ba? Salamat taon, boss, nga imo kong ihatod sa minteryo. Natural. Kinahanglan nga madali gini mo akong gisugo nimo. Giapuran sa ko sa kong amahan. Gusto na niya nga makita ko ang picture nga naa ang lolo ni Johnny. Makuha ra lagi na ko ang mga pictures, boss Dindo. Dali. Buhat na yun. Kung ikaw una makakuha sa mga picture, doon na kay dakong kantidad nga madawat, di ka na ko agig bonus. Ha? Uy, bonus? Kana no, boss. Lami kay nang una-hunaon ang bonus.
Musamot yun nga, maningkamot ako ini mga makuha ang maong mga pictures. Good! Oh, Nana, nabuslot ng pantyon. Abay, Johnny. Murag ako magigikulbaan na yung itong gibuhat, bay. Okay, git ka ni. Abay, okay kayo ni. Basta di lang tabadakpan. Huwag mong kasakop na to. Kay ni aman ta sa minteryo. Ayaw kumbiyansa. Kay mga CCTV na kayo ang mga mata karon sa mga marites. O, tuod sab, no? Pero, wala na siya mapabuang-buang og sudin his minteryo gapi na kay dako, eh. Sabi ta. Bay, dako nag-ukab ang luyo sa pantyon, oh. Grapiha sa dato nakapuslot ini, no? Ay, kabala ka, abay. Dagan bitaw tang da nga siminto. Kaya, unsa pa ba atong dugayan ini? Aw, nabuslot naman ha. Ang lungon na, ang sunod na tong hulboton. Nahala, larga. Sige. Okay? Nasa ilaw ang lungon ay. Ay, sa. Nga naman. Ayaw na, bay. Sa imong una-una. Nakulputa ka ni Lolo ni mo ang lungon ni Ining Marcela. Mura o guwapa. Nga nang nakasiguro man ka? Tungod kay baga pa kayo ang siminto sa luyo. O wagi-agi sa gitapakang bongbong, di ba? Unya, husto ka ning atong gibuhat. Uy! Gusto gini atong gibuhat, abay. Naa sa sud ang lungon ng Marcela. Ato na lang ni hulbuton. Sige, sugda na tong bira ang lungon. Abay, Katay. abay. Kikol ba ang magikong naghunahuna sa atong madiskubrihan ining maong minatay? Ay, kulba-kulba di, abay. Mayunaw na ang makita na to. Sud sa lungon. Patayon na. Vira! Unsa magikahisod aning lungon, no? Aw, sigurado kung kalabira na yun ang sudin eh. Aw, bitaw, no? Lain sa kikuan. Lain. Gani. Ato na lang yun yung isubayon ang gipangbuhat ni Lolo. Dali na, abay. Tira! Nanagid. Nagawas na gid ang lungon. Imong tanaw, bay. Unsa man? Wa pa gyud ni maabli ang lungon. Marwa pa. Kanya, gusto mo na ato lang ni tutukan? Sige, kuha ang bradi kabra. Kaya atong ligwaton ang tabon sa lungon. Kaniyat. Boss, di kulbaan ang pasap ko nga nagtanaw sa payag ni Lolo Pilo. Hoy, ikaw ba? Ayaw pagkuyaw-kuyaw diya. Pero, mura manog, nagmata pa sila. Kay, nagsika pa man ang suga. Sige, paaboto na to nga magpahong ang suga. Kana, mas maayo pa. Kay mura og mahadlo kung musa ka nga nagsiga pang suga. Mura to udugway tao da. Boss, saan ang nasmenteryo? Mura mo sigas flashlight? Ala, tuwa na sab. May tao sa menteryo. Abay, darang baradi kabra, oh. Ambi. Ako na ning ligwaton ang tabon sa lungon, ha? Iro gamay dito, abay. Ayaw na, bay. Unsa pa man? Sa di pa ni mo aplihan ang lungon, panangin uno. Unsa? Asa mo ko manangid? Suminat, taikot. Unsa? Manangid pagid ko ining Madam Marcela, abay nga ako siyang tanawon. Abay, wa na nay kagdiya sa ilawom sa lungon. Uy, kalabira na lang na. Ha? Ang atong lawas, mahimo na ng kalabira. Mahimo na ng abog. Kay sa abog tagikan, sa abog usab kita mupauli. Pero, gusto ka? Ha? Gusto ka, bay? Kinahanglang mananghid lang yun ko. Madam Marcela. Madam Marcela Benaber. Sa ilua lagi ko, madam, ha, nga akong lungkabo ning imong lungon.
Mutanaw raman minimo. Amo lang tanaw-tanawon kung unsa gyud buti pasabot ni Lolo Pilo sa iyang pagpa-picture dinhi sa imong nitso, madam. Mao na. Okay na ka, madam, ha? Nananghid ako nimo. Ako na ning ukbon ang imong lungon. Nana, gikan-an ang tabon sa lungon. Nana, naukob na gid ang tabon, abay. Abay, Jani, kulpaan man kong nagtanaw sa tabon sa lungon. Unsa man kaya itong madiskubrihan diha, no? Kalabira lagi nang naa diha sa sud sa lungon. Ya, unsa man itong tanawon diha? Ang gustong tanaw ni Lolo Pilo. Ha? Doon na gid siya gustong tanaw diha. Ay, sige na, ato na nang ablihan. Aron mahuman atas atong toyo dinhi. Mao gid. Ug sa dugayan. Oh. Oh. Daan pa ko. Nawa. Tarungan ba gina ko, be? Abay. Kabantay Ah, ka ba? kalabira ka. Kabantay ka? O unsa man ang gikumo niya siyang dughan? Lah. Natoy kumkum sa dugan ng kalabira na. At tagay ko na kong kuhit bay. Ay, naisulsil o. Uy, no. Sama na. Lingin nga. Kwintas man na. Gikumkum ug maayo sa kalabira ang kwintas. Mura siya mahadlok nga may mukuha, abay. Abay, Jani, unsa may sunod na buhaton ini? Ayaw na. Atong tanahon kung unsan kwintas ang iyong gikumkum. Aha? Madam Marcela. Patanawa lang ko ining imong kwintas nga imong gikumkum, ha? Buhi, madam, buhi. Alo, nabali ang bukog sa tudlo. Bay, murag digdid maayo magdugay ta dinhi, abay da. Pawama ko ining imong kwintas, madam, ha? Suto. Jani, tunay laing tao dinhi sa menteryo. Paghinay di apuldo. Paghinay. Nahinay bito ko, boss. Saan nga, tapigas man ang akong tiil. Nakalukso nung ko gikan si Babaw Nitso. Shhh! Pino. Mamati una tas palibot. Ay naman ang siga sa flashlight kanina. Dinihin man gito gikan sud sa menteryo. Dali. Muadto tas unahan. Dali. Ubos. Hinay ha. Hinayan ang tundog mo. Nga dili ka makahimog kasaba. Boss. Ay, Jani, naagitaw nga misod sa menteryo. Nakakita ko sila nga nino. Usa may pato na to? Dinilang una tasod sa musuliyo. Ikaw, pabili lang ka din eh. Huh? Gawas ko. Uy, asan ka ipingon? Jani! Ani ko din manukad. Mayo kay itom sa ning akong t-shirt. Awu! Kinida, mitubag sa nangiro sa layo. Boss. May kara nagiduguwa nga mga iro, boss. Ay, pastilan ni mo. Kung may naan ako kung muuwang ng mga iro. Nagpasabot pa na, boss, nga doon na sila'y nakita nga dili normal. Mo ba? May iro pa yun din sa suod sa menteryo, boss. Ay, ni mo. Iro ra na. Ayaw kadlo ka na. Ala, may naglihok sa kasagbutan, boss. Aga mo, may daga na nga mo. May balik sa agi. Pangkong masaka ni mga iro, ha? Karon man yun, ni uwa nga niya bikipukat sa menteryo. Ay! Di ana masab sa duhulog uwang sa iro.
isod sa... Oh, bay dyan eh? Kiahak na unsa mo kabay. Uy, nga nung nagsigim kagkatawa diha. Kasi pwede mong katawa sa kung nakita, amay. Saan di mong nakita ha? Nga nagkapahimuot ni mong maayo? Si Poldo o si Dindo. Sila day ang misud din ismenteryo. Dito agi sa tong agianan sa kilid. Unsa? Unsa magkaasab sila din sa sementeryo? Aw. Po sa no? Nga nung misud mo sila din ismenteryo, si Poldo o Dindo. Dali, abay. Ato na tabunan kining lungon ni Madam Marcela. Anya ang kwintas? Unsa man? Atong dadon o dili? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidan. Pobring dato, o palihog day ko no, og subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.